Mani-update sa ang acne guys. So far so good. Wa na din toho nga bag-o. Kanay jo makita na puro na laman na uwat. Jagang hikamon smooth na si Ja. Kani wa na din si Ja mura ra man jag mansahon. Ug sa sanina pa bulingit. Na jay mga mansa pero so I think guys, ag next nga resita sa dermatologist na is pampalighten sa scars. Kaya wala naman na, patay naman na sila. So salamat ka ni Maninay Ellen sa pag-recommend sa doktor kay murag natubag jud daghang pagampo bisan og nagantos kos ka sakit. Pero karon guys nga wa na si bugas guys, inigbutang na sa tambaw di na si sakit. Mura pug ding sakit ra siguro to sa kaning penetrate si sa mga bugas mo siguro to arang sakita. Karon nga wa na bugas ini nga wala jud wala koy ma-feel nga sakit. And update na lang pud mo na sa ang kilay. So man sa first session na adyo na si Ja. Agpikas wa ka mo color. Pero di mabala ka kay first session pa man ni si Ja. Aga ako no kay 2 sessions man ja di mo ko ganahan og baga. So nalipay ra ko ngayon at least naara koy kanang sundan bitaw og magsuwat kog lapis. Pero lami jud tong mahuman na tag 2 session kay ngano naa naman dyan sa dana di na ka maglapis-lapis pero kani need pas lapisan pero at least na nakaisundan nga shape. Agpikas wa ka jud color agpikas kuan magodaghang panit jud grabing oily ha samot karon kay ga treatment ko gibto jud sa dermatologist nga aghang naong kinahanglan ingani magsinaw kay dry man tudas niya agi jaka tong HA lotion mao to ijang purpose sa musina wagang naong so manang wajak adyo mo kapit pero okay ra ka adyo kay first session pa man eh ning color jud siya buwag makitaan ba jud camera pero sa amin ning color jud siya si undoy mo na malingki ang dagko man itong dana doy ara mo jud tambuka unsa imong gipalit pamagod ko na uli eh. Ang paboritong potpot. Ate Beng, darag atong paboritong potpot eh. Oh, starring na pod. Diyan sa pod ni. Suka. Oh, uy! Lato! Ganahan kong lato. Dahil suka. Salamat, darling. Miming, panter. Sama naman kagipakaon. Ay, sige, mangyapong kagpangadyo. Uwang naman. Pilam-lam ko ang kwarta. Tapit, de. Naman. Dari tobel pa ko. 100 dari, namin kayo 200. Naman kay daghan laging mga recruit nga dugi. Sa man magikan mga dugi. Wala lagi na hindi, na bidaan lang, natin man na. Mugawas ako kay ano ko kagawas. Daghan na pagbungag palidza, sige ra man tag ipo dani. Palidza daghan nagbunga. Oh. Alaghag palidza. Ha, pay coming nga bunga. Na daghan nagikumbitay. Nag-text man ko nimo niko pagpalit og Decolgen. Ako ra isa guys kay nag-pick up si Undoy sa amo ang package nga mga perfume ni puta katag perfume so kuha na guys. It na mo available na pud siya dyan. Naglaga guys og itlog isod pa dag silupin. So guys ug mapansin ninyo guys wa kadyo koy upload nga daily mas mga niaging mga adlaw laktaw-laktaw aghang upload kay nasakit ko. Halos kaming tanan nga sakit. Ako jud murag dugay ra ni ning luza-luza ko bajaran gidudang tud gani abot sa point nga ning grabe bitaw ning hilanat sig up to 38 pero okay ra man pud karon kaning huwas naman pud naghuwas-huwas man pud siya mga wa ako kaadyo mag-edit wa ko kaadyo mag-vlog kay ning pahuway ko si Undoray ga pick up sa atong package kay wa kun sa pauban na kay maun-un kuno ko. A few moments later. Naanagang bana ni abot na karon pa. Daghanag mong mga iroy bis kay ako ra tinutabo na daghana na nabo. Ay. Ikaw ra ni ato? Ato sa naman na palinog di. Abot na katang perfume. Mangharbis na rabanta ko palidya. Padong na ko magawas ng harbis ko palidya ni abot naman nun siya. Neto kay lamam. Diyan, napadani mo. Dami ko nag-order naman. Hi, ni Ma'am Hermes Sharanayag sa Jang Family. HR Print Shop. Hello, thank you sa inyong order. Insulin Coffee. Ano sa man? Uy! Nakakwarta na mi, guys! Naka 1,000 na mi. 820 na 120 para sobra. Maganda sa pangman, Alin. Agiza? Gigasaan ko Undoy kay sug patatas. Kay katuning kaon mi dito das ni Agi. Gilamian man ko dari. Naka-update na ko guys sa ang Shopee. Pwede na mo order karon. Okay na agad ang Shopee app na anay naka-update dito nga products. Wa na ko kaudyon na ni gibuhat. Kaw gawas-gawas kay man mo pakan ah. Gawas.
Kana sila guys, mga iro na sa among silingan. Sa kay nangadto magsibo, way tawag ila mo nang amo sa lamang gisagop kay luoy man pod. Uy, namunga nagang sili guys, oh. Namunga na pero gamay pa. Wa man gud ni magunahin na pod, need na pod gunahan. Yeah guys, naka-harvest na kog isa pero napay dagang harvest nun. So you can see guys, daghan harvest nun. Duwang naman gud ni. Yeah. Kaya di parkoy di kagamay aga hapit na ko mabugmo. Pero karet ang unahan. Awa. Ujob porma. Butang sana teteng kuha ada daghan na baza pud ni. Okay. Kay kuhaan rin na to. Dake. Sakay na ko'y kuhaan dari nga. Kana na hinog. Basig pwede na ibinhi. May liso. Ay! Naa. Naay liso. Ibuwan ni na. Okay. Sakto na rin kay gagmay pag-uban na. Daghan baza pud. Gagmay pa. Sunod na pud na adlaw. Tanah, kainit. Oh, daghan sa pagatag na da. Napay daghan pero gagmay pa sunod na pud to. Ha maning ipabalik dyan undoy atos karinderya. Kaya di man na mo mahurot og kaon. Pila ra baga mo usara man kabuok. Di pa gani na mo mahurot kay dako man. Sus nasrit kay kapoy ko. Pabadya ko uli eh. Init-init pa gani ko 37.8 pa. Gipaning at hinong ko guys, so pa ko totally jud ingag na adyo ba kay napa may sinat. Pero bintaha na mga gibati jud sige ko higda. Samot ko kasakit. Manang maghikli-hik jud ko. So di ana guys, mag-abri tag sa kabak sa atong perfume. Tawa pa ka suway da ani guys. Suway na mo. Og sa katong sigig palit, kita na siguro ang bilat. Katong sigig palit, sagang salamat ka adyo ninjong tanan. Bitaw ganahan jud pud ni perfume kay humot. Dugay po sa mawag sa humot ba sa imuhang kwartang 250. Dugay na ka magamit-gamit. Hara jud ning gitujo nga barato ra. Pero maka-afford bitaw nga parehara nato nga. Kuan. Sakto-sakto ra estados kinabuhi ba? Turang makakaon. Nalagang ba na kay nagkuha mamigas sa kataw para mutabang ni Dja og hakot. Kaya di man pwede si Jarang isa. Maglisod man si Dja. Tagasam dito magikuha de. Nga? Tao. Gusto mo itong zinit? Harap ito pagumangkan? Ayahay ito. Harap ito pagumangkan? Saan sa itong puri? Ha? Saan sa itong puri? Unsa? Saan sa itong puri? Ayahay ito. Ano naman? Okay, dan nakatong mga... Punit. Apa ka na mahaw? Wow. Nagkapunit. Nagkatuhon. Unsa man? Balik kami. Nagapunit mo og. Unsa man na? Sa kalibo? Tiaw. Di sa kapit. So diyan na guys. Back to business na ta guys. Pasensya na mo sa mga nangita. Sorry kaadyo nga dugay kaadyo na deliver. Kay nalagay po panahon nga di nato makontrol. Sabay! Di nato makontrol bitaw ag shipment kanang malangan. Unsa naman ning imong mga bag mo sinagupwer man sa baa. Woman, perfume is now available. Itlog rang gikaon. Pasensya na mo guys sa among mga iro aran sa baa. Mga bagong salta. So order na mo guys kay labog na apa kay hotdan ay rapod ni kay kisarapi makauna. Pasensya na pud sa mahutdan. Gidadan ko ngunday sudan. Yeah. Iba mo tos undoy nga naka-harvest ko daghana po no. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 pito ka buok dag ko. Kamusta ang biyahe? Pero man. Dali ra lagi ka kaadyo. Grasyan. Dali ra lagi ka. Dugay man ni. Hina lang dagan man. Nanas undoy guys kini uli man just buy naghatod og product.
Nagatid og product. Naaday may mga bagong membros pamilya. Ha? Mga iro sa silingan. Lakaw mga tao dito. Gatong iro. Agatang iro ana no na nagsilos. Nanay duha ka iro na dugang. Luoy laman, bidzaan mas ilang amo. Kulabot. Nagsilos si Bugoy nagsilos maning sud. Silos ka buge? Tulo na imong kabuk liguon doy. Ya, tulo na ka iro imong liguon. Hoy, mapangitan tanin jo.